Kauban sa gipatay nga urban poor leader nangayo og hustisya. Libuan misalmot sa traslasyon sa dakbayan sa Sugbo ug Mandawi. Kapin sa tunga sa milyon nga shabu nasakmit sa dakbayan sa Karkar. Devote City gibuksan na sa mga deboto sa Santo Niño. Maayong hapon Sugbog, Kabisayan. Nagkadaghan ang mikuyog sa tinuig nga traslasyon sa imahe sa Santo Niño gikan sa Basilica ngadto sa National Shrine sa St. Joseph sa Mandawi City. Sayo kaganihang buntag gipahigayon usab ang pagprosesyon sa Birhen sa Guadalupe nga apil sa traslasyon sa dili pa ipahigayon ang fluvial procession ugma. Kini giaksyonan ni Ryan Sorote. Subling nagkatapok sa sayong kabuntagon ang libuang mga deboto ni Senyor Santo Niño alang sa Walk with Mary sa Fuente Osmeña Rotonda. Sawa pa magsugod ang penitential walk, nag-abot una ang imahen sa Birhen sa Guadalupe o sa Senyor Santo Niño dayong abante paingon sa Basilica. Napunog taw ang Tibok Osmeña Boulevard nga giiwagan sa bitbit nilang mga kandila uban sa Pangiliya. Miabot og 250,000 ka mga tao ang misalmot sa penitential walk. Dagat usab ang naguwat sa Basilica. Apan nasayod usab kita nga suma lang sa santos nga ebanghelyo, Dios siya o Ginoo sa kaluoy. Gisunod ang traslasyon human sa misa subay sa bagong nga ruta. Mas daghan ang nanggawas umitan-aw sa traslasyon karong tuiga sa bagong ruta paingon sa ES Fortuna sa dakbayan sa Mandawi. Nakamug na huot na traffic ang traslasyon apan gilagway nga mas paspas kini ug wa malangay. Grande ang pagdawat sa dakbayan sa Mandawi sa mga urna sa Dan AS Fortuna nga gipanguluhan ni Father Jonas Mijares, Mayor Michael Rama, Acting Mayor Edgar Labella ug Mandawi City Mayor Jonas Cortez. Mas daghan ang mga tao sa pag-abot sa Mandawi nga moabot og 30,000. Doon na say nanayaw ug nag-ampo sa kalipay sa pag-agi sa Santo Niño sa ilang tugkaran sa labing unang higayon. So far no, atong gi-monitor sa command center, atong nabsibaran nga paglabay sa image dali na kinaulian din ang traffic. Makita ang kainit sa pagdawat sa mga Mandawihanon sa imahen pinaagi sa video sa command center sa Highway Seno. Pag-abot sa mga imahen sa National Shrine of St. Joseph, gisugat kini sa mga nagsinulog nga mga deboto nga maubot og 5,000. Gidawat ang imahen ni Monsignor Daniel Sanico uban sa mga organizer sa dakbayan sa Mandawi. Gikalipay niya ang pag-iusa sa Sagrada Familia, ang Batang Jesus, Santa Maria, San Jose nga ehemplo sa usa ka pamilyang Pilipino. Katahog ang ato bang dagway sa atong pagkasimbahan. Dunay misa sa St. Joseph Parish sa alas 4:30, alas 5:30 o alas 6:30 karong hapon. Nagsugod na ang vigil kaganyang alauna sa hapon nga matapos alas 12 karong tungang gabi. Alas 3 sa buntag ang misa sa di pa ipahigayon ang fluvial procession og mga adlaw. Alang sa Action Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Usa ka welcome party ang bisugat sa mupuyo sa Devote City sa pagbukas niini kaganihang buntag. Usa sa mga mibalik og puyo sa maong lugar ang bata nga natawo sulod sa van nga gipuy-an sa iyang inahan sa Devote City. Kini giaksyonan ni Johanna Bahinting. Pormal nga gibuksan ang Devote City karong adlaw nga makaakomodar sa kapin 3,000 ka tawo. Adunay 120 ka mga vans nga kapuy-an sa mga debotong gikan sa lain-laing lugar.
Pagbukas sa Devotes City, gipahigayon ang ribbon cutting ceremony nga gipanguluhan nilang acting Mayor Edgar Labella, Mayor Michael Rama ug Devotes City Chairman Councilor Bob Cabarubias. Nagpasalamat si Rama sa mga sponsor nga padayong nagsuporta sa Devotes City. Matod pa ni Rama, ang Devotes City dako na og kalainan karon tungod sa suporta sab sa mga sponsor ug katawhan. We would wish Sinulog, Mega Sinulog 2016 to be successful. Si Konsehal Bob Cabarubias mihangop pagbalik sa batang gipanganak sa usa sa mga vans dinhi sa Devotes City nga taga Tangub, Pinangmungahan. Si Ninya Dayday gipanganak ato sa pagbukas sa Devotes City 5 ka tuig na ang milabay. So right away, doon naman tayo ambulance ni na-assign, ato nang gidala dito sa ospital. So tanan niya mga bilwa, libre siya dito. So ato naman ni siyang anak diri sa Devotes City. Usa sa mga miabot sa Devotes City, si Genia Canillo, kinsa taga-dakbayan sa Toledo ug matod niya taud-taud na siyang nakapahimulos sa Devotes City. Mapasalamaton siya sa kagamhanan sa dakbayan sa Sugbo nga mihatag sa serbisyo alang sa mga way kapuy-an nga mobisita alang sa Fiesta Senior. Magpasalamat mi diri sa mayor, sa tanan diri nga nagkuan sa Devote. Daghan kayong salamat nga namin tay katulgan, namin kaliguan, tanan-tanan. Alang sa Aksyon Bisaya, Johanna Bahinting, News 5. 32 ka mga contingents ang moapil sa Sinulig Grand Parade karong Domingo. 17 niini mga contingent nga apil sa Free Interpretation category samtang 15 ang Sinulog-based category. Adunay 46 ka mga floats ang moapil uban sa kapin 20 ka mga higantes. Matod ni Ricky Balestero sa Sinulog Foundation, magsugod ang Sinulog Grand Parade alas 9 sa buntag karong Domingo. Aduna pa available nga mga tickets alang sa grandstand nga mapalit sa Sinulog Foundation office sa Cebu City Sports Complex. 80%. No, we're done with all activity. Ang atong wala na implement are the Sinulog Grand Parade, Sinulog Festival Queen tonight. Then of course the Sinulog DJ mixing on the after Sinulog Grand Parade and the awarding ceremony. So I think mga 80%. 80%. Kaso nga gipasaka sa UP Cebu batok sa dakbayan sa Sugbo gidismiss sa korte. Nahukman sa West nga ang din sa UP way katungod sa pagpasaka og kaso alang sa University of the Philippines. Kini giaksyonan ni Johanna Bahinting. Gidismiss sa korte ang gipangayo sa University of the Philippines Cebu nga 20 days extension sa temporary restraining order. Kini ang hukom ni Judge Ricky Jones Macabaya sa Branch 5 sa Regional Trial Court kabahin sa gihatag niya nga TRO sa reblocking sa nasunog nga yuta sa Sitio Avocado, Barangay Lahug. Sumala sa desisyon sa huwes, si Attorney Liza Coro nga Dean sa University of the Philippines Cebu, walay katungod sa pagsangat sa kaso alang sa University of the Philippines. Ang yuta nga nasunugan ubos sa pangalan sa University of the Philippines ug dili sa UP Cebu. Ang adunay katungod nga mopasaka og kaso alang sa mga autonomous universities sama sa UP Cebu mao lang ang Chancellor sa University of the Philippines. Samtang bugtong UP President lang ang adunay katungod sa pagpasaka og kaso alang sa University of the Philippines. Si Attorney Carl Sasona, abogado sa dakbayan sa Sugbo, nagpasalamat sa paspas nga desisyon sa korte. Nagpasalamat mi sa court sa kapaspas sa desisyon. Nalipay mi nga na-dismiss na ang kaso kay para namo dili man gid angay nga gikiha ang City of Cebu kay ni angay man gid ang City of Cebu ang gobyerno mo respond og calamity no fire. Oo, mutabang gid ta kung naay may tabungay nga ana duty man na sa city. Ang uban nga mga argumento nga gisangat sa duha ka partido wala na gituki sa desisyon sa korte tungod kay kini moot and academic na. Alang sa Aksyon Bisaya, Johanna Bahinting, News 5. Mga kauban sa leader sa pundok sa mga informal settlers sa Lahug nangayo og hustisya sa pagpatay sa ilang kauban. Kini giaksyonan ni Ray Pasaporte. Dinhi sa bakanting luna at bangsan sunugan sa Sitio Avocado sa Barangay Lahug gihaya ang patayng lawas ni Virgilio Gabiana. Si Gabiana gipusil patay sa miaging gabii sa nag-angka sa motorsiklo. Dihang paingon kining mopauli sa ilang Pinoy-anan. Gikan ni tambong meeting sa Sitio Avocado Lahug, People's Organization Incorporated kon Salpoy. Siya gitudlo nga board of director sa Salpoy. Gianggaan Tatay Billy ang namatay. Ang mga silingan,
Nahinugon kaniya kay ilang gihulagway nga usa ka maayong tawo dunay baruganan og prinsipyo. Igo na lang sa paghandom ang mga silingan sa nahimong binuhatan sa namatay. Ang mga silingan og sakop sa ilang kapunungan di pasab makatugkad nganong gipatay ang biktima. Sa pagkutlo ning balita nagtinabangay ang Homicide Section og Mabulo Police Station sa padayong investigasyon aron mailhan ang responsable ug ang motibo sa pagpatay ni ini. Sa ako lang di pagyud mo masiguro kung sa tinud-anay daghang manggulo naghuwat mi og unsay resulta sa investigasyon sa homicide sa Gorodo niya ni coordinate man sila dito sa Station 4 Mabulo. So until wala pa mi kahibalo kung sa gay cause. Matud ni Golfan wa siya makadungog nga dunay hulga sa kinabuhi ni Tatay Billy ug kun duna may pagpanghulga sa ilang pundok siya mo'y hulgaon kay siya mo'y nagdala sa mga taong nasunugan ug dili ang namatay. So sa akong analysis basig dunay lain dili gyud directly wa sa ko kasiguro. Sa ako lang nga. Unsa man sa kabukal sa inyong asosasyon? Very vocal. Biso to tatay kay mo istorya man gyud to unsay ang istorya. Masakitan man ang masakitan. Diretso kay to, direct to tatay. Sa nasayran si Tatay Billy gikatahong sinaligan sa yuta sa pamilyang Magno nga nahimutang atbang sa nasunugan. Matud ni Golfan, ang yuta gipalit na sa pribadong tao apan wa na dayon ang binayranay ni ini. Sanglit gipuy-an kini sa informal settlers. Ang namatay nagpuyo sulod ni ining maong yuta. Dako ang pagtuon ni Golfan nga hard killer ang nipusil patay sa biktima. Ilang giawhag ang mga kapulisan nga mailhan ang responsable sa pagpatay ug ang mastermind ni ini aron sa mahatagan og hustisya ang kamatayon sa biktima. Kaganihang buntag nagpadayon ang konstruksyon sa pagpabarog ug balik sa mga balay sa Sitio Avocado. Daw sagol kahimangod og pagmahay ang gipaabot ni Golfan sa news team kay suma pa niya walay bisan piso nga hinabang ang gitunol kanila ang barangay Lahog. Kay kani among sitwasyon karon diri gintrahan man gyud ni politika. Sayod ang tanan ani nya. Imbis gani unta ni among barangay hall nga unta mo damay na mo. Niya mo mutabang na mo naman oy ninduot na mo anin sitwasyon na karon. Oh wala man gyud bisag gamayng tabang nga gikan sa barangay wala. Wala gitunol. Wala gyud. Bisan gani silang nas barangay, wa gani ka bisita diri may pang taga-ubang barangay. Barangay Kambinukot, barangay kundiin si naa si Jungjong Alcober. Niya ni tabang nagpadag mga panday, nga way bayad. Nakatabang pa pero nga among barangay pagkasakit gyud. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Gihawanan sa Coast Guard ang Mactan Channel gikan sa mga gubaon nga barko nga makabalda sa fluvial procession ugmang adlaw. Kini giaksyonan ni Ryan Sorote. Ginspeksyon sa Philippine Coast Guard ang Mactan Channel kagahapon sa hapon aron masigurado nga way nagbabag nga agianan unya sa fluvial procession. Paninghuwa sa Coast Guard nga mahuman ang fluvial procession sulod sa 2 ka oras. Sirad na ang Mactan Channel sa commercial traffic sugod sa alas 4 sa buntag hangtod matapos ang fluvial procession malas 9 sa buntag. Yes sir. That is the job of the marshals actually. Kay tungod sa kadaghanan siguro kung daghan mi kay din na makita na tanan but then it is job the marshal to caution them. Niadtong Lunes ipadadan og notisya sa Marina 7 ng Coast Guard ang nagduma sa mga barko apan doon na pay wa makapadaplin sa mga gubaon nga mga barko nga makababag sa ayanan. Nanginahanglan usab og usa ka tagbot alang sa pagsibog ni ini. Mga sea marshals ipakatap sa isig katumoy sa Mactan Channel alang sa pagpugong sa mga barko nga musud. 101 na ka mga sakyanan sa dagat ang nakaparehistro sa fluvial procession ugma. Ang the rest adto sa 139 mao to i-distribute na mo sa mga mag-influx nga moabot on the day nga wala sa listahan. Basin og alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Provincial Capitol mi presentar sa ilang pangandam sa misa nga ipahigayon atubangan sa Capitol Building atol sa International Eucharistic Congress. Kini giaksyonan ni Ryan Sorote.
Ready na ang Kapitolyo alang unya sa misa nga himuon natubangan sa Provincial Capitol Building. Ang misa karong Enero 29 kabahin sa International Eucharistic Congress. Gipresentar ni Baltz Tribunalo Jr. ang hipi sa PDRRMO ngadto kang Bishop Dennis Villarojo ang ila nga security measure sa maong kasaulugan. Mga K9 dogs, SWAT team o kapulisan sa Cebu Provincial Police Office lakip na ang mga sakop sa Civil Security Unit mo'y ilang ipakatap. Mga mobile clinics ilang ipakatap gikan sa Capitol Building hangtod na sa Puente Osmeña Rotonda uban sa mga medical and rescue team. Ready to respond in case of doon naman nagkakaroon. So doon natin mga pre-incident activities, Bishop, natin conduct ng conference, Si Bishop Dennis Villarojo miingon nga bisan tuod nga dili kayo detalyado ang pagpresentar sa preparasyon, nagpasalamat siya sa suporta sa Kapitolyo. Huo ka ng bisan tuod og dili kay ito detalyado kay di man mada ang detalye tanan, no? So apan makita nato nga ang Capitol ni hatag ang provincial government ni hatag yun sa tanan nilang suporta sa IEC ug we are very grateful for that, so sa leadership ni Governor Alang sa Aksyon Bisaya, Ed Cañete, News 5. Pito lang kasimbahan ng ablihan dinhi sa Dakbayan sa Subo karong Enero 28 nga usa ka adlaw nga Huwebes. Dinhi mosimba ang mga delegado sa International Eucharistic Congress ug niadtong buot mosimba. Matod ni Bishop Dennis Villarojo, ang kalihukan susama sa bisita iglesia sa Holy Week ug gisunod nila sa tradisyon sa Roma. Alas 7 sa gabi, dunay 7 ka mga simbahan nga magunay exposition of the Blessed Sacrament. Unya sama ni og kanang Holy Thursday ining Holy Week nga kitang tanan makaadto makabisita nining 7 ka mga simbahan og maghimo og adoration. Duha nadakpan sa Karkar City tungod sa pagpamaligya og drugas. Matod sa kapulisan ang supply nila sa shabu gikan sa prisuhan sa Muntinlupa. Kini giaksyonan ni Ray Pasaporte. Kapin 600,000 pesos nga shabu ang nasakmit gikan nila ni Joel Castañares og Mildred Alcusiba human sa usa ka buy-bust operation nga gihimo sa Provincial Intelligence Branch. Sila nadakpan sa ilang gipuy-an sa Sitio Lumboy sa Barangay Liburon sa Dakbayan sa Karkar kagahapon sa hapon. Nakuha sab sa PIB ang usa ka kalibre 45 ug mga bala. Primero, ka-receive me information na involved siya og legal drug activities. Amo nang na-receive nga report, so amo gi-validate. Conduct me og mga almost 3 weeks nga surveillance. Ang duha ng himakak og mipasangil nga gitamnan sila og ebidensya sa mga pulis. Matud nila, duha ka tuig na silang niundang sa pagpamaligya og shabu. Wa ka ba di na mo aso. Wa ka mamaligya? Kana puti nagana wa gisusubaw lang di mo agad. Sila ra naghibo na dito. Ila ra nagbutang. Wa mi amo na. Ni nga gigemo agni. Ato klaro bawa ka ng maligya. Wa buli kali di na mo ilahan da. So namaligya ka sa una. Sa una ra ang bay ko na buong ko tumingaw gigemo agni. Adi ko mo to kay mamunay kasagaran nilang itubag. Kaya mangutanay mi sa mga silingan. Dugay naman ni siya. Na musugal sa buwangan dinagko man. So apil nga nilang gidinay nga di ko nila. Amal ginakasagaran nilang itubag yapon nga dilila. Nasayran sa mga pulis nga gikan sa prisuhan sa Muntinlupa ang shabu nga ilang gibaligya. Ang nagsupply ni ini mao ang uyuan ni Mildred kinsa na priso tungod sa pagnegosyo og shabu. Wala naman na daw naman. Ha? Wala na nagpaduwa ba kay na daw na. Na daw na ay mga tiyo tos munti. Wala naman nagpaduwa ni Hunong kay dagang short ba. Apan samtang nagpahigayon silang inventory sa ebidensya sud sa balay ni Castañares, kalit lang ni dagan bisan pinusasan. Nahitabo ang ginukdanay ug nakaangkon kinig pangus sa bukton ug walang siko. Ang mga dinakpan gidetain sa PIB sa Consolacion Police Station. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5.
Hugot nga seguridad ipatuman sa kapulisan sa mga kalihukan sa Fiesta Senior ug Sinulog. Giawhag ang publiko sa pagtahod sa mga pulis nga gideploy alang sa kaluwasan sa tanan. Kinigaksyonan ni Ray Pasaporte. Nawag ko Station 3, last mga 10 o'clock, wala gyud nagpa-blatter. Biktima og ini sa station to, wala sa biktima og ini crimes against property. Muna itong ibantayan. Pero naay mga nakuyapan. Tulo siguro. Gipakatab kaganihang kadlawon ang 200 ka pulis alang sa security sa gipahigayon nga Walk with Mary. Sila i-deploy usab sa fluvial procession og solemn. Ugma sa hapon, masugot nga security ang ilang ipatuman sa Sinulog Grand Parade karong Domingo. Ako Salim. Bangalianis. Okay. Borromeo. Leon Kilat. Bacalso, Birama. B. Rodriguez, 20 down to Osmeña. Giawhag ang mga ginikanan nga magdala sa ilang anak atol sa mga kalihukan sa Fiesta Senior ug sa Sinulog nga magbutang og tag sa ilang mga bata. Isuwat dinhi ang pangalan sa bata og cellphone number, pangalan ug address sa ginikanan aron mawa dali ra makontak kung mabuwag kanila ang bata. Yung Santo Niño, so kung magdaag bata, kung may mo butangan lang, luklokan barog ID identification or contact number sa ginikanan. Kaya may tabo ang ugnay mga batang mga wagtang ma-recover sila. Pero ang nahitabo noon, ang ginikanan na nawa kaya di na makontak. Dapat to siya dapat to ID itong bata, identification. O mabuwag sila, makontak ang ginikanan nga na-address diway sa DB5 patrol car. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Ni-courtesy call sa City Hall ang bagong hepe sa pulis sa Dakbayan sa Sugbo. Siya giatubang ni Acting Mayor Edgar Labella. Si Senior Superintendent Benjamin Santos Jr. ang gipuli kang Senior Superintendent Marciano Bachancela. Si Acting Mayor Edgar Labella mi question sa pamaagi sa pag-appoint sa bagong hepe sa pulis nga walay masubay sa balaod. Para kanako, there is the PNP law, Republic Act 9675, Section 51 is very categorical. Nagingon din nga ang pilion gikan sa 5 nga gi-nominate sa police director. So other than that, wa man iyang ngalan. Of course, subordinate naman sa siya. He was also following orders. So I think he was not the proper person that I should ask about or talk about kung nganong naingon ana. Anyway, I have already brought up the matter to the Usa ka car show gipahigayon dinhi sa Sugbo atol sa pagsaulog sa Sinulog. Makita sa car show ang mga talagsaon nga sakyanan nga gidala dinhi gikan sa nagkalain-lain nga lugar sa nasod. Kini giaksyonan ni Ryan Cerote. High-end nga mga sakyanan o magwapa nga chika babes. Pipila lang kini sa mga naghuwat sa mga Subuanon sa ikaonom nga bumper-to-bumper car show atol sa Sinulog. Nagsugod karong adlaw pagpangabot gikan sa laing suok sa nasod ang mga car enthusiast aron i-showcase ang ilang mga talagsaong sakyanan. Sa last quarter na andan sa mga organizers nga ipahigayon ang B2B sa Sugbo apan nihangyo ang mga Cebuano car enthusiast nga iatol kini sa Sinulog aron ma-enjoy usab nila ang Sinulog festivities o parties. Ipahigayon ang B2B car show sa SMC side sugod karong adlaw hangtod ugma. Gikahinaman ang car show di lang sa mga car clubs sa Sugbo, lakip na sa laing dapit sa Kabisayan ug Mindanao. Cebu kasi actually is the first city na nag-event ang bumper-to-bumper outside Metro Manila. And then we see the market of Cebu kasi na nag-grow siya. And then we want to unite all the car clubs in Cebu. So 5 years ago, yun, nag-unite yung car clubs dito sa Cebu, mga mahilig sa kotse. Doon na sa mga contest sa mga labing nindot nga masakinan nga mosalmot sa B2B o drive-in movie. Ang B2B car show ang labing dugay nga car show sa Pilipinas nga mobisita og mga lugar sa nasod nga dunay daghang mga car enthusiasts sama sa Dakbayan sa Sugbo. Matod sa mga organizers, usa ang Sugbo sa labing daghan nga mga dunay car enthusiast ug nagkalambo nga patigayon nga buot suportaan nila pinagi sa pagda sa ilang mga parokiyano nga mga car owners. Expect more, expect new, and then expect more babes, and then maraming kotse na nakaset up, and then it's also with the Cebu, it's a tulong rin for Cebuanos. Magpaday ng pagda sa organizer sa B2B car show din sa Sugbo tungod sa positibo nga response sa mga Subuanon sa tinuig nga kalihukan.
Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Pit Senior, mga kapatid, Sinulog Idol 2016 Grand Finals Night nagmalampusong gipahigayon kagabi sa Fuente Osmeña Circle. Mga amazing performances sa matag idol nagpahugyaw sa tanan. Matag tuig ng atangan sa mga sugmuanon sa Fuente Osmeña Circle ang usa sa mga highlights sa Sinulog, ang Sinulog Idol. Mapasalamaton kayo ko kaya aside ka nalingaw ko ani, aligre mga tao para po sa tong ekonomiya ba kaya siyempre nakaginansya mga businessmen diri, aligre gyud ang Cebuan na. Karong tuiga, top 6 ka mga idols ang nagpigi atol sa Grand Finals Night. Sa maong kompetisyon, tag sa tagsang nagpakitang gilas ang matag contender. Samtang, mas gipahugyaw ang Grand Finals Night sa dihang back-to-back nga mipasundayag sa entablado ang mga nakalabayng Sinulog Idol sa nakalabayng unom ka season. Makabungog sab nga suporta ang gipakita sa mga supporters sa matag idol. Migawas nga Sinulog Idol 2016 Grand Winner ang 23 anyos nga Industrial Engineer graduate ug lumad nga taga Danau City nga si Jared Roble. Because of inspiration and motivation sa pamilya nga ni-believe sila nako. There naka-realize ko nga I need to believe in myself, nga I need to continue to reach my dreams pa dili jo mo undang. Ug mao kadto naglangkob sa atong light news karong hapon. Alang sa walay karapusang mga chika, subanin ko ninyo matag alas 7:30 sa buntag. Weekdays sa Rated JP sa Radio 511.9 News FM Cebu. Kini si JP Laupat Serra, ang atong word of the day nagkanayon. Mahirap hanapin ang true love pero mas mahirap hanapin ang nawawalang cellphone na naka-silent mode. Agay! Muna lisod sa ginapangitahong cellphone. Labi na ka nang makuutan ka kay karon daghan kay manguot og cellphone. I know, that's right. But it's very irritating ginaglan. I've done it. Like it happened to me so many times that your phone's on silent mode. You can't find it. So don't despair po pa kay love life because it's harder to find your phone that's on silent. Pero taguig yan ang inyong cellphone maayo karon. Ay mo kumpiyansa. Labi na daghan kita mga bisita. Yes. Nga gikan sa gawas. Yeah, with the Sinulog coming up this Sunday. So I hope each one of us that I know we will all be celebrating, but I also hope that we will not forget the true essence of why we're celebrating Sinulog. So welcome to Cebu. And, yes. Viva Pit Senior. Viva Pit Senior. I'd like to welcome our guest from Chicago, Attorney Georgia. Chuck and Tommy. Oh, hello, Chuck and Tommy, and my cousins who are here watching me right now. Unfortunately, they can't be seen. Viva Pit Senior. Viva Pit Senior. Have a blessed and fun weekend, everyone. Maog kadto ang mga balita. Sa Aksyon Bisaya, ako si Glenn Soco. Mga balita nga pundasyon sa ligdong nga opinyon ng konkretong solusyon, ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa. Kay bilang ko sa balita. Nalingaw na ko sa music. Action! Action! Yes!